Pastor Herman, pati namin ang Pagkakos ng Fire Church. Paipaganda ko ang Panginoon tawhatod ko ang intention of I just want to share the gospel of Jesus. So, libre kini. Libre ang nasa sa Ginoo. So, I just want to share God's goodness. Ibigay mong katapat, ipapila ka ni Jesus. Jesus loves you. No? Nagpasahod sa pulong sa Ginoo. Piliin ang pulong. Pahalaw ang tanan, pero ang pulong sa Diyos, mahaninit yun. So, nasayon ta kasi Jesus, mabalit sa panahon, yawa na itong balaan, but Jesus is coming back soon. So, kita ka mga katawan sa Diyos, iandang kita sa Diyos, o labaw sa tanan, ang kasing-kasing ni Jesus Christ is kita pagkaluwason. He came more than 2,000 years ago to save us. John 3:16, familiar kayo na verse, and ato ang manutan, ato ang i-allow ang malang Espiritu ang makatag o revelation. No? Even in John 3, verse 16, kay tungod, ibong mga kita pag-ayos sa Diyos, for God so loved the world. So ikaw, kana, kakalimutan, ay ang Ginoon ang unta sa langit, sa yuta, kung kitapon ang iyang mga tao. So ipangga kita pag-ayos sa Diyos, kung iyang ipadala ang iyang buntong anak na si Jesus Christ. You see, Jesus Christ. Jesus Christ. Si Jesus Christ who died at the cross, siya ang nag-antos. Si Jesus mo ang wala, ang way na buhat ka sala, perfecto si Jesus. Siya lay tao, kinaan iiling kalibutan na wala yun na kapusan, wala yun na kasala. Pag kita mo katong nakasala, pag tumod, hindi pa kita pag-ayos sa Diyos, iyon ang pulong sa Ginoo. Ala ay kabayaran ang sala, o kita katong nakabuhat ang sala. Iyon ang Bible, for all have sinned. No, kitang tanan. So, kitang tanan na kapsan sa imayan sa Diyos, o kitang tanan na kasala. Patungod, hindi po makita pag-ayos sa Diyos, ang gusto sa Diyos, ang gusto ni Jesus Christ, kaya ikaw ang pagkaluwason. No, ang kaluwasan in soon is relationship with Jesus. Aron ikaw dili palaglag. No, for those who ever believe in Him shall not perish, but have everlasting life. No, even sa 1 John chapter 4, verse 9, niini ipadayag ang gugma sa Dios kanato nagisugo sa Dios ang iyang buntong na anak nganhi sa kalibutan ang iyang buntong anak is si Jesus Christ. No? And aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya magabaton kita galuwasan magabaton kita eternal life sa dihang ato ang ipunti kung atong dawaton si Jesus Christ ato ang kinabuhi. Iini ang gugma, dili nga kita naghigugma sa Dios, kundi siya naghigugma kanato. Dili mo ang katapat si Jesus mo'y naghigugma kanimo. O gisugo niya ang iyang anak nga halan sa pagpasikuli, no? Ang purpose kani ani si Jesus is to reconcile us back to the Father. Kita ang nagkasala, kita ang nahilayo, kung kita ang nagkamsan sa himaya sa Diyos, that's why we were separated. But when Jesus comes, when Jesus sacrificed, He was beaten, every lashes, every punishment was poured on His body. Jesus carried your sin and my sin into the cross. That's why si Jesus ang maong itonglo, si Jesus ang maong itawag sa tanan nga sala nga imong nabuhat o akong nabuhat, si Jesus mo itawag ni anak. Iyon din na po Isaiah, walay susama nga nagsuffer kang Jesus, walay tao nga susama nga nagsuffer kang niya. Okay, iyon din sa pulong sa Ginoo ay nabugo ba Isaiah, he was all bloody. No, makita o dili na ilhan ng tao pa siya. Inana ang klaseng gugma kag ipakita ni Jesus aron ikaw mapasaylo kay ikaw gihigugma sa Ginoo. In Jesus' name, and everybody said, Amen. Thank you, Lord.